ang dahon ng... Naka-plating pa bala? Dahon ng ano ganit nisa? Kamoteng kahoy. Talbos. So, the talbos of kamoteng kahoy. Then, the adobong sitaw. The purple. Samahan pa natin ang Coca-Cola! Dan, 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 dan. And then, adobong Takway. takway. Charot, takway. Wow, sarap ng coke, oh. So, hello guys, for today's vlog. Magluluto tayo ng ginataan na sa, di ba? Ginataang, ano to? Marbles. Okoy, tarot lang. Talbos ng Talbos ng balinghoy. So, ayan guys. Ganyan lang. Ay, wala kami. Bukbok. Wala sang? Si bukbok lang. Taran! Kami bukbok, pok lang. Oh. Dapat iba yun sa sadra, oh? Oo. Dapat yung blender na lang guro. Kung i-blender ya, day? Blender tabi. Oo. Pino-pino, galing kong blender, no? Gani. Agus amo ng ano sa namin. Kung Pilipino, do. Bet ko ba, si ma-juice na siguro, no? Hindi mo guro. Nagkuha, kay ginakuha mo gining duga yan mo. So, ayan guys, yung stove namin. Automatic yan. Yan, o, diba? Nakita nyo? O, diba? Mas hot pa sa ano. May pasahan baka may post. Ay, bukay ka kahoy. So, ayan guys, ang panggatong namin, ayan. Yung mga plywood nyo sa bahay, panggatong lang dito actually. Sa ano to, dahil sa kalaka. Coco mama. Mama Coco. Adobo, ang balatong. Sige ang balatong niya, day. Ay, correct. Actually, ang adobo naman para sa makatumbal. Katumbal, kag manunggal. Ay, correct. Namiyan ko sang manunggan. Do ka aswang-aswang lang yung bagong yanggaw. Kamunggay kapsul. Gabi mo yung ilustriyada mo, kaysa lantawan, nag-indom mo. Yeah. No? Sa turo? Yeah. Nga aswang, gaya ko ng dumo. Super. Aro naman. Sigat-an ka mga mag-asawa mo, buligan, gani. Puro kaga. Hello? Tao. Kaagahon mo kayo nag-inaway sila kamigay. Sa Maracuda, Oh my God. Dirapit sa may tayo to. Sure sang, ano ko no? Pero nabala, sorry. Good guy. Bubaan ganun. More na lang sa lang 5 star. 5 star, bati. Sa anong more na aswang? Jessica Soho, baka naman, ma-feature mo to. May kulto din. Linon. Lain na dahil sa inyo. Dahil na, more aswang nga dahil. Agi nga so. Lain mo na yung kulto yun. Ed kaluwag, baka naman. Jessica lang sa kalam. So, ayan. It's balatong. Ano nga, sa Tagalog ang balatong dahil? Sitaw. Cute-cute ka sitaw nyo ba kay tapon? Inyo ni dahil tanom dahil? Baka na po. Nagsaka ka mo sa babaw gapo na? Baligya kami. Ay, oo gali no. Kanaglibod ka gali. Baligya kami kayo yung iban, bulaho. Tinaubos na? Guni, more daan. At least nang dasong semana pag balik mo, may solokton ka naman. So, ayan. Add na ang balatong or sitaw. Then, pakuluan ng 6 hours. Mix muna natin.
Yeah, mix-mix lang. This is another Asian cuisine. Another rare, ulam. Kunamit. So, maglagay ng asin. 3 kilong asin. Ano mo nga mo? Salt to taste. Sobrahan ka salt. Okay ka pa da, day? More puga to come pa na, day. Bakit ito pala sa moonshine? Sang? Amo niya. Kuha to sa balay. Ako to gani matag si mo. May ara ka mo moonshine, day? Kami to mo shine. Ato on. Ning bakal mo to haw. Wala gin pa ngayon, kuman to. Abi ko baka mo kadamo. Ano? Uy, ka na, may balatan ang gunto sa pat. Oo, ka na, may kapal. Sa day. Toyo. Wow, sponsored by Silver Swan. Baka naman. Subuha mo. Silver Swan, baka naman. Taklob ba dahil? Wala na ka magataklob mo. Why na? Pabukala, nananada kag yung yala taon. Charot. The end then. Alright. Sige na, simutan lang yan pala yan. Simutan lang yan. Okay na na Mainitan, malagapon dahi. Madula, malagapon ang bakterya. Ay, lain. Dapat gordanan mo nang pras na bala sa butang sa tela kagi amo na sa. Pero kung kaya wala naman na mayo tubig guro. Namitat kung yung blender no. Ano guro nang galing na donut dito guro kung blender. Okay naman na. Kaya madunot man na sa gapon kaya magluto no. Yan. So guys, kailangan pigaan para makuha yung yung pagka alat or Pait. yung pait, hapdi at pighati, charot. Lapit ko noon. Kung wala lang ko yung numito, hindi ko naman luto. Oo, nakakita ko. Aga crave kay kagapo na. Hayapit kiron, sinapit ko noon. Mimi. Dapat guro sa asin mo yung kumus dai. Char. Perfect skin. Ga-shiny. Ano to, Day? Wala na. Ano tong next? Nabutangan mo na next? Wala pa. Minurot mo kitang Sa pait na daan. Wow. The secret recipe. So, kailangan kamayin guys para yung bacteria, viruses, and There's no any pathogens here. Charot. So, mas masarap kasi pag kinakamay. Andun yung lasa. So, you make piga-piga, the coconut, charot. Ay, susi. Sorry. Coconut leaves. Hala. Coconut bark. Leaves pang... So,
So another try. Masalaan sabi mga bag. Ito naman. Ito ko yun. Ito yung langgam. Wow. Dubabayi, wala magambal. So, ang langgam. Urutong tamanin. So ayan na guys. Kailangan nyo ubusin yung 1 litrong suka. Jutay guro dahil. So, ayan guys, tansya-tansya lang yan. Minsan maalat, minsan maasim. Ba? Aslom. Aslom naman. Aslom galing na langgam. Tuba na guro, tuba ni Day. Tuba na ko no. So, ayan, 1 kilong magic sarap. And then, you add a little bit of sugar. Ang tayo. Then, mix. Kakahanday. Light lang. Kilabi. Kang. Ano ko lang. Aslom. Wala aslom. Ha? Kulang aslom? Kulang aslom? Aslom na mo. Aslom na ko no, di ba ako man Kilabi din. ba? Mulang na. Tansya. Ito yung kalamay dutay. Kalamayin ko na nga pulo kabilog ng kalamay ba? Nang Patis liwat. bubod. Toppings, bubod. Uy, nga nagpatis ka ba ito, on? Kulang. Bora naman. Tuod na ito. From na. Pero na, may kakahangya kay ano lang. Moderate lang. Pangagat lang, very light. Ano naman tabula sa moderate. Wala to na lang natin. So, our next menu, guys, is the ginataang dahon ng balinghoy. Hindi mo lang tuloy. Ito rin. Ito na miloy ang. So, yan, dahon ng balinghoy. Ano mo lang ni Day? Ginbutang mo lang niya, Day? Yung dahon, kabalinghoy? Ah, may gata na? With gata? Masakit siya ko ba? So, add the... Texture pala. Nagmalaman na. Nagmalada yan. Kasi patang akong tubig dahil. Tuod balabayar ka malaka. Berdo, joke ni Beraw. Wow! Nang tubig na igoro dahil. Agi, malabal, agi. Nang tubig na igoro. Gatobe ni gani. Wow. Galing ka sarang gata. Kakainin. Nakajutay pala, agi. Gato ng tobe. Bulo. Gagor ka hindi galing ka sarang. Mga may nagluto. So guys, this is the Pachamba cooking channel show. Bulo. Ang agagay. Tig ako galit dahil. Ang balik. Wala ka pa yung katilaw no? Katilaw eh. O, katilaw na ko na mo. Wala mo gano'n. Wala. Katilaw.
Welcome to Pachamba Cooking Show. Dito bong day. Ang basi mo matet dayaw. Ay gagaw. Totoo. Ligwak. Ligwak sa dayon eh. Dito pa sa ano. Sa kabulakan ta. Gani, more siya, gani. Ikaw gani, pangayo lang, kami gabayad. So add the first gata. Karne prita. Karne prita? Ay, namit. Tatay aman karpa. Hala, Carbaw apa tay? Tiginihaw nyo? More eh, gita utang nyo? Urot kahit na yun. Gusto yung carbaw, yan di ka na mag-expect na mga lawing. Oo eh, damo na dahil niya may bet ya. Kasi ang wala inong bayad ya. Oo, laban utang. Nga napatay dayo. Nalumo. So ayan, luto na po yung ano. Labay-labay. Ginataang caramel marble. Sa bar. Luto na ang ating ginataang. Philodendron malinoni ay. Sa ano na ay? Tamar na mo kami butigad tamar. Tamar man. Nang dates. Ay la, sino nagdala? Ang ngaraong dapat yung daw. Family. Ah, nagdala sila? Kaano man na, be, ka tawag ni? May sambag ko daw. Umay balahaw. Atong nagdala mo, namin to gin lutoon day. Ngayon kay Jutay lang man, man sa bagay namin. Pero damo-damo, iyang balisar sa kuno. Ara o, kung kabalo ka magsaka imong isa ka puno. Ay, Lo. bongga. More sila sa sambaga. Duwa ka puno mo. Akong ganing isa ka puno. So ayan, luto na po. Ang ating philodendron melanoni ay nagnataan. Hindi na pagmalaman na ha, bro. Gani. Hindi na pag namin kung medyo may sabaw-sabaw sa rin. Breakfast sausage. Bo. Gani. Namin kung may breakfast Wala ko man. sausage. Pinapakaon na nila kay Chimmy, ido nila. Ang gani. Tigi, ano ba lang ido nila balayad dahil? Artihan man daan. Ang bakutan Ay, nila. tingala. Ang bako na ganun, Hindi kinakain. magkaon sa Albert breakfast sausage. Kaya so, sa breakfast. Dumambal ko ganun kay Lester. Tani, ako na lang si Chimmy lang. Ikaw na tanong ito. Kaya pakaon na lang nila kay Chimmy. Okay, parehas na kamo bako. Teka. Oh! Gani, kabaho ko lang si... Wala. At least breakfast sausage ang kinakaon. Wala mo ko manalayo. Ay, buho. Curly man. Ano na sa ho? Iya ka baling mo. Ah? Oo eh. Tayo, kinala ba ito? Kaldi ako. Gani. Balagay ang ano. So, ayan guys, yung ginataang dahon ng... Yung naka-plating pa bala? Dahon ng ano ganit nisa? Kamoteng Kahoy. Talbos. So, the talbos of Kamoteng Kahoy. Then, the Adobong Sitaw. The Samahan pa purple. natin ang Coca-Cola! Dan, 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 dan. And then, adobong Kakway. takway. Charot, takway. Wow, sarap ng coke, oh. So, and guys, let's eat! Laya daw, mama. Nay! Galing adobong among. Ara na kami sa loda? Ay, te. Wala sa lamon niyo. Takway. Ay, ano di, oh, sitaw. Ito, ako maano, malang kuya tani. Kinapos. So, ayan guys, kain na tayo. Don't forget to like, subscribe, and share this video kung paano magluto ng mga rare. Isaak. Ano, later. Later.